Sa punerarya na lang naabtan sa mga kabanay ang patayng lawas sa usa ka 50 anyos nga lalaki human sumala pa kini gibunalan og pala sa iyahang katrabaho sulod sa compound sa usa ka pribadong umahan sa barangay Sinawal, Jensan. Nailhan ang biktima nga si Epifanio Villamor Minio, caretaker og nagpuyo sa nahisgutang lugar. Gibutsyag sa hepe sa Macar Police Station nga wala nay kinabuhi nga nagbuyod sa yuta ang biktima og kadugo. So, and later, nag-request ta og availability sa SOCO para ma-process siya. And it was found out it was not a natural death but by cause of a blatant object na gikuan sa iyang ulo. So that's why naputay witness na kapag ingon kisa naghimo ato, so we conducted a hot pursuit operation that led to the eventual arrest of the suspect. Na-recover sa kapulisan gikan sa crime scene ang usa ka pala nga maoy gigamit sa sospek sa pagbunal sa biktima. Human sa insidente, pipila ka oras ang milabay na dakpan sa kapulisan ang sospek nga nailhan kang Albert Tinagan, 38 anyos, residente sa barangay Cebuano, Tupi, South Cotabato, nga kasamtangang gibalhog sa selda sa Macar Police Station. Apparently, before sila nag-inom, nagka-heated arguments na sila, itong victim. So siguro, ang pagpangulit na nila, so yan na siguro, pasunod sila na kuhan sa ilang away. Moto, yan. Sa tungod siguro po sa kahubog, muna nahitabo. Gikasubo sab sa mga kabanay ang nahitabo sa biktima tungod aduna pa kini 5 ka anak nga ginasuportahan og 3 pa lang matud pa kini kabulan nga nanarbaho sa nahisgutang lugar. Maglima oy. Ana magina basta ang tao nga makainom. Pati unsaon taman kay kwan mao naman Okay. Murag dawato na lang siguro. Naingon na may gid na. Gihikutar na sa kapulisan ang pagpasang-at og kaso nga homicide batok sa sospek. Sa karon, anaa sa usa ka pribadong punerarya sa barangay Labangal, Jensan ang patayng lawas sa nahisgutang biktima. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News, Jensan. Brigada News.